Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita lang sa pagsaulog nining santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon, naklapas lako yamot sa unahuna sa pulong ug sa buhat ug sala pagbuhat sa kinanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong nga sala, busa na ngamoy ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon, aron niya akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Ug kaluyan, unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, sa katinglahang paagi, imong gisugdan ang katubsanan sa imong katawhan, pinagi sa pagkatao sa imong bugtong anak. Naghangyo kami, hatagi sa kaliguon sa pagtuo ang imong mga anak, ug agakas sila aron modangat sa gisaad nga ganti sa himaya. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Gihigugma nato ang Dios, kay una man siyang nahigugma kanato. Kung may moingon, nahigugma ako sa Dios, apan nagdumot sa iyang isikataw, bakakon siya. Kainsaon man niya paghigugma sa Dios, nga wala niya makita, kung wala siya may gugma sa iyang isikataw, nga makita niya. Ang gisugo ni Kristo kanato mao kini. Ang nahigugma sa Dios, kinahanglan mahigugma usab sa iyang isigkataw. Ang nagtuo nga si Jesus, mao ang Kristo, anak sa Dios, ug ang nahigugma sa usa ka amahan, nahigugma usab sa iyang anak. Maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios, kung higugmao nato ang Dios ug tumanon ang iyang mga sugo. Kaya ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios, mao nga gituma nato ang iyang mga sugo. Ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Kaya ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan. Ug gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Ang pulong sa Ginoo.
Ginoo, ang tanang nasod sa yuta magsimba kanimo. O Diyos, tugahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Manduan niya sa katarungan ang imong katawhan, ug sa panghukom ang imong nag-antos nga ginsakpan. Ang tanang nasod sa yuta magsimba kanimo. Sa limbo panglupig, luwason niya ang kapos, ug mabilinhon ang ilang dugo diha sa iyang atubangan. Hinauton pa nga pagampuan sila sa walay hunong. Sa tanang adlaw magdaig sila kaniya. Ang tanang nasod sa yuta magsimba kanimo. Daygon unta sa kanunay ang iyang ngalan, nungtad ingon sa adlaw ang iyang ngalan. Diha kaniya ang tanang kaliwat sa yuta pagapalanginan. Ang tanang mga nasod magsangya sa iyang kalipay. Ginoo,
Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlogikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Mipauli si Jesus sa Galilea, ug diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Mikailap sa tibok kayutaan ang balita mahitungod kaniya. Nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinagoga, ug gidayeg siya sa tanan. Unya, miadto si Jesus sa Nazaret, diin siya magdako. Ug ingon sa naandan, miadto siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan, o gitunulan siya sa basahon nga sinulat di Propeta Isaías. Gibukhad niya ang dinukot nga basahon o mawiiyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog o pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya, gilukot ni Jesus ang basahon o giuli ngadto sa pinialan o milingkod siya. Mitutok kaniya ang tanan nga didto sa sinagoga. Unya, miingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlawa, ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nakaday kaniya silang tanan, ug nahibulong sa matahom nga pulong nga iyang gisulti. Ug miingon sila, dili pa kini siya ang anak ni Jose? Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Atong formal nga gisugdan ang atong 461st Fiesta Señor ug Novena Masses pinagi sa traditional penitential walk with Jesus ug ang tema sa atong Fiesta Señor karon tuiga, in Santo Niño we are one. Sa atong paglakaw gikan didto sa Fuente Circle, usa kini ka sakripisyo inubanan sa pagampo isip halad nato sa Dios nung bata. Naglakaw kita nga puno sa pagtuo o kahinangop uban ang pangindahay nga ang batubalani sa gugma kanunay mag-uban kanato. Daw sama sa usa ka sulog sa dakong tubig, we travel in one direction, gikan sa Fuente Circle padung dinhi sa Basilika. Each of us nagagikan sa nagkailain nga kagikan ug nakayusa pinaagi sa tong pagtuo o gihimo nato kining sakripisyo o pag-ampo. Each of us are like small bodies of water drawn in one direction, converging in one avenue, ug nahimong dakong suba ug mipanaw daw usa ka kusog na sulog in one direction, fully agreeing without doubt sa kusog sa sulog sama sa dakong pagtuo nga nagkahiusa kita pag-abot sa dakong dagat sa himaya diin anaa ang Ginoo, ang Dios nung bata, si Señor Santo Niño. Mao kini ang atong hiniusang mensahe sa Dios isip usa ka nagdeboto sa Dios nung bata, that in Him and through Him, in Santo Niño we are one. Mausab kini ang atong mensahe sa mga wala mutuo ug layo ang ilang pagtuo sa Ginoo.
that we need to be one community of believers, marching onwards through one faith to the one and only God, Señor Santo Niño. This year's Fiesta Señor, we have chosen this theme, In Santo Niño we are one, inspired by the papal motto of our Augustinian brother, now our Pope Leo XIV, in Elio Ono Onum, in the one we are one. Recalling the words of Saint Augustine in a sermon in the exposition of Psalm 127, 128, explaining that in the one Christ we are one, although we Christians are many, but in the one Christ we are one. Sama sa akong naingon, daghan kita mga devotees who came from different families, background, culture, and orientation. We may be diverse like a tiny tributaries of water, but we converge, nagkayusa sa pagsaulog sa kapistahan. Daw sama sa nagkayusa sa usa ka dakong suba, mi panaw, mi tubo, mi daghan. Kusog ang pagtubo, sama sa usa ka dakong sulog, journeying in one direction on the way to God. Panaw sa sulog sa tubig, padulong sa usa ka Ginoo, si Señor Santo Niño. It cannot be denied nga adunay daghang babag sa pagkahiusa. Like the stream of water as it flows, it passes through a stony surface. But the water continue to flow as it adapts to where the direction of that stream goes. Sama sa itong pagtuo, daghan usang babag, mga pagsuway o kasakit, magapabugnaw ka nato sa pagpadayon sa atong pag-alagad sa pagdebosyon sa Diyos nung bata. But we must reflect on the example of that water as it flows. The surface of the river as it flows may be stony and rough, but we must rely on the Spirit and blessings that God gives to us. This kind of blessing, fortitude, courage, and wisdom, where our faith supplies para makabot nato ang kahiusahan uban ang Ginoo. In the gospel Jesus reveals, quoting the prophet Isaiah, how God's Spirit works on him and how he won the approval of all, that they were astonished by the gracious words that came to his lips. Gipahimangnuan kita nga ang Espiritu sa Dios bililhon sa atong kinabuhi. Over the years, sa atong gihimo nga pagsakripisyo, ang Espiritu sa Dios buhi gayod. And we are doing now won the approval from God. Gikan sa gamay, kaniadto, mitubo, midaghan, years, decades, centuries, we devotees continue to grow. Mga igsoon, saksi ako matag adlaw, labi na gayod sa matag Biyernes ug Domingo, sa inyong paglinya padung didto sa Marble Chapel, diin naghuwat kaninyo ang Diyos nung bata. Usahay ako mangutana. Apan diha sa kong pagpangutana, ana ang akong pagdaig ug kaluoy. Kaluoy, tungod kay nanibasog gid kamo sa paglakaw padung ngadto sa Marble Chapel. Apan ang kaluoy matabo na lusab sa akong pagdaig kaninyo. For the outsiders, ang uban mangutana kaha, kinsa may nagsugo kaninyo nga init kayo mong linya, kinsa may nagtudlo kaninyo sa pagduol kaninya. Musab kini ang mga pangutana sa di mutuo. Apan bisan panyana atong ipakita that no amount of obstacles
would impede us sa pagtuol sa Diyos nung bata. Maigsoon, this year's theme, in Señor Santo Niño we are one. It is both a conviction and a challenge. But let us also take this inspiration, how Pope Leo XIV reflects on his papal motto when he said, and I quote, "When I speak of Christians in plural, I understand one in the one Christ. You are therefore many, and you are one. We are many, and we are one." The question here is, how are we many and yet one? Our Holy Father Saint Augustine said, "Because we cling to Him, the one God, whose members we are, since He is our head in heaven, that His members we follow." Ang atong paglakaw, misunod kita, and we follow. Nobody dictates us. Sa paglakaw nato gikan dito sa Fuente, Padungari, kinsa may nagtudlo ninyo? Kinsa may nagsugo ninyo? Ang atong pagtuo, mao kini. Bisan nagpunsisok, di balihon, tungkay buhi ang atong pagtuo. Sa atong pagtuo ug pagsanong sa hagit, makabot nato ang kahiusahan. Ang atong pagdibusyon mao atong pagsanong sa atong sakripisyo ug pagpasalamat. Sa atong mga kalihukan mao ang atong gasa ni Señor Santo Niño, nga ang atong gisaligan sa hagit nga makabot nato ang kahiusahan. In our faith and our deeds with the Señor Santo Niño, we are one. In Ilio Ono Onum, in the one Christ, we are indeed are one. Viva Pit Señor! Ang Ginoong Hesus, ang pulong nga nahimong tao, nagtuman sa mga pulong sa kasulatan sa dihang iyang gipahibalo, ang iyang misyon dinhi sa kalibutan. Sa pagsugod nato sa atong novena, sa pagpasinungog sa balaang bata, mangamuyo kita kaniya uban sa mga pag-ampo nga puno sa pagtuo ug paglaom. Diha sa kalinaw mag-ampo kita, Señor Santo Niño, kaluy kami. Ngang simbahan ng iyang mga pangulo, magbatidud-anon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, sa tanang panahon ug sa tanang higayon. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang mga nangulo sa atong katilingban, makakita pag-usab sa dakong pagsalig, nga gihatag kanila sa katawhan, ug magbatinod-anon ug andam manubag sa ilang pag-alagad. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga mahigugmaon kita sa tanan nga atong mahimamat, nakasabot nga ang gugma nga atong gipahayag, mao ang atong tubag sa gugma sa Dios alang kanatong tanan. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga kadtong wala makaila kang Kristo, o namugnaw na sa pagtuo, makakita sa katahom sa tawag, sa pagkabalaan o panagigalaay, diha kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga madasig unta ang mga batanon alang sa pagpahinungod sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagkapari o pagkareliyoso,
ilabi na sa orden ni San Agustin. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor, santuin kaluoy kami. Nga makapahimut unta sa Dios nga ibayaw ang halangdong Teofilo kamumot ngadto sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor, santuin kaluoy kami. Nga ang mga masakiton ug mga nanginahanglan mahatagan sa kahupayan nga ilang gipangayo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor, santuin kaluoy kami. Nga ang mga matuuhon nga mitaliwan na makapahulay na sa dayon ug maglipay sa walay katapusan uban sa mga santos sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor, santuin unang itong amahan, imong gipadala ka namo ang imong anak aron sa pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga kabus, kagawasan sa mga bihag o sa mga dinaog-daog, pag-ayos sa mga buta o pagpahibalo sa imong panalangin. Ablihi ang mong mga mata ug dunggan aron makita ang imong kabubuton sa tanang butang. Ug ablihi ang among mga kamot ug kasing-kasing aron among matuman ang imong kabubuton dinhi kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagkampo kamo, anong nga kung inyong sakripisyo dawaton ta sa Diyos nga mahan, makagagahom sa tanan. Kaya siya ngalan, alang sa puslanan sa tibok nga santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang among mga halad, nga nagatuod sa mahimayarong pagbinayluay, aron samtang gihalad namo ang imong mga gihatag, mahimo kaming angay sa pagdawat kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan. O imo siyang ipakita sa kahayag sa tanang katawhan. Karon ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon. Imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang walay kamatayon nga kasamahan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kaitaasan. Kay gunang nag-aanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaitaasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. O ipadalangin mong espiritu ng pagsantos ng mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo mipikas og mihatag nimo ngadto sa mga tinun-an og ningon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana.
kay kini makong lawas na itugyan. Ug sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug ningon. Dawata kini ug panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini makong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga ula alang kaniyog alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron sa paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo mahanin ning pansi kinabugiyong kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan mo atubang ulagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Numdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Ang among simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya ban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo magagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Pero ninyo sa atong mga pagampo, inubanan ang hugot magkapagtuo, atong awitong ang pulong itudlo kanato sa atong makagagahom. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo ang imong kaming luwason sa tanang dautan,
hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa mga salaog malayo sa tanang kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesucristo, naging kasi mo mga apostoles ang kalinaw, ibiling ko kanyo akong kalinaw, ihatag ko diha kaninyo. Ayaw tanawang mo mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Isip usa, hiniusang katauhan sa Dios nga nagdibuto sa Senyor Santo Niño, atong ipakita atong kadasig o kalinaw sa usag usa. Peace be with you, kalinaw. Maigsoon kini mong kordero sa Dios, kini nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, pili ako ngay makalawat kanimo. Apani pamulong lamang ug mapaayo. Ngang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ligo na Ginoo ang among kinabuhi, pinagi sa gahom nining santos nga mga misteryo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang kang Senyor Santo Niño. O Jesus nga matamis uyamot, Dios o Ginoo ko nga mahigugmaon, nga tungod sa imong paghigugma sa mga katawhan. Pagkatao, yanak sa usa ka birhen, nasakit ako kay kining imong pinhigugma sa ibasla nila sa mga sala nga dili maisip. Pasaylo ang among mga kasaypanan, o kaayo nga walay sama. Hayagi o liguna ang among galamhan, aron sa pag-alagad kanimo, ug sa paglikay sa kahigayunan sa pagkakasala. Hinaot unta nga tinabangan sa imong grasya. Matuman ako kining akong saad, aron makaambit diha kanimo sa pagbaya sa langit. Amen. O Jesus, Senyor Santo Niño, nga mahigugmaon uyamot, nagabuhod ako sa imong mahal nga tubangan, ug nagsimba kanimo, matuod nga Dios, sa dakong pagpaubos, nagadaig ug nagampo ako kanimo, nga hatagan ako sa imong grasya, pagyanyo ning nobena, kung mimangay sa imong kabubuton, ug makaayos sa akong kalag, sa pagbahag sa imaya sa langit. Amen.
unang adlaw pangamuyo. O Isus nga magbanguron o yamot, nga ang katahom mo nakadala sa mga kasing-kasing sa mga tao nga nagtanaw kanimo. Nagasimba ako kanimo uban sa mahandon nga katilingban sa mga angheles nga sa dakong gugma nagatanaw sa imong kamahalan. O nangamuy ako kanimo nga ipakita mo kanako ang imong katahom ug himaya aron mabihag mo ang among kasing-kasing sa paghigugma kanimo hangtod sa kahang ug ngayong mayaon sa langit. Amen. Ang Palihog malingkod ang may kalingkuran. Sa dili pa ang katapusang panalangin, aduna kitay pahibalo og mga pasalamat. Human sa panalangin, isip final song, himo nato ang hamubo nga traditional religious sinulog. Panguluhan sa atong mass presider o kaparian. Apilan ka kini isip atong halad sa atong mga petitions o pasalamat ngadto sa atong mahal nga Senior Santo Niño. Og ning bahina sa ngalan sa tanang kapariang Agustino dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño di Cebu, kinasing-kasing og mainito natong pasalamatan ang tanang nakatampo sa kalampusan ning atong alas 5:30 sa buntag misa nobina niining unang adlaw sa nobenaryo. Sa Mass of Pilgrim Sponsors, Praying Communities, Florist of the Day, ang Coro del Santo Niño Choir, Altar Servers, Visiting Lay Ministers, Cebu City Government, ang radio stations 93.1 FM, Favorite Music Radio Cebu, ug ang DYRF Radio Puerza nga may broadcast sa pagrosaryo o pag-awit panahon sa atong penitential walk ug ngadto usab sa mga operators nga minghalad sa ilang mga sound systems nga magamit aron mapalanog ang pag-broadcast sa rosaryo kaganina. Sa Philippine National Police, Medical Volunteers, BFP, barangay officials og tanod, mass media outlets o reporters nga mi-cover sa atong opening salvo. Tanang volunteers o sa tanang mga bisita o dibuto nga mitambong o nagasunod sa social media karon, sa kanilaw kanatong tanan, masipang pagpapasalamat. Espesyal nga pasalamat ngadto sa ilang mainiton nga pagpangama, pagserbisyo o pagsuporta sa Fiesta Señor sa miaging tuig, ang Fiesta Señor 2025, Hermano Mayor Mr. Dante Oy Matiao o Hermana Mayor Mrs. Grima Teresa Oy Matiao. Masipang pagpakalan kanila. Pasalamat usab ngadto sa Hermano o Hermana Mayores karong tuiga sa ilang kinasing-kasing nga pagdawat sa mga responsibilidad isip Hermano o Hermana Mayores sa Fiesta Señor 2026. Sila si Mr. Edgar Mary Sarmiento o Mrs. Jennifer Helen Wiggle Sarmiento. Laing masipang pakpakalan kanila. Pasalamatan usab nato ang mga paring mikonselebrar niining misa karon. Ato silang tagaan sa masipang pakpak. O ngadto sa atong mass presider og homilist, ang Vice Rector sa Basilica Minore del Santo Niño di Cebu, Reverend Father Danilo Carido OSA, masipang pakpakalan kanin. O glabaw sa tanan, ngadto sa atong gipasidunggan ning atong selebrasyon karon, atong itunol ang atong pinakamasipang pakpak sa pagdaig kang Senior Santo Niño. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Viva Pit Santo Señor! Viva Pit Lain Señor! pinakamasipang pakpak kang Senior Santo Niño. Dagang salamat ug palihog manindog. Bendisyon sa kaymaya, kahimanan sa debosyon, mag-ampo kita. Amahan sa langit, nagadaig kami kanimo tungod kay imong ipadala ang imong espiritu nganhi sa among kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pagampo. Bendisyon kini mga kahimanan sa debosyon ug tudloy kami sa paggamit nini aron makatabang kanamo alang sa kiniksing-kasing ug maligdon nga pagampo. Himuha Ginoo
nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pagkampo ug makapahimot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdaig himaya alang kanimo Amahan, pinagi ni Jesucristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Palihog iduko ang inyong mga ulo aron pangayon ang panalangin sa Dios. Si Senyor Santo Niño manalipod unta ug manalangin sa atong nasod uban sa kabunda sa imong iyang grasya. Amen. Magiya unta siya sa atong mga pangulo sa dalan sa kangayan. Amen. Panalinginan unta niya ang atong simbahan ug ang katuyuan niini. Amen. Dasigon unta niya ang atong mga batan-on ug panalipdan ang atong mga kabataan. Amen. Bugkuson unta niya kita niya nga usag-usa inubanan sa iyang gugma. Amen. Ug manalangin kaning Dios makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos ng misa, manglakakip ta uban nga dakong gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor!